Pagdeklarang state of emergency sa Cagayan de Oro City, aprobado na sa City Council kiniadto sa gihimong special session kagabi. Konseho gipaniguro nga dili mabutang sa alaot ang katawhan. Ani ang report. Sa gihimong special session sa Cagayan de Oro City Council, Miyerkules sa gabi, giaprubahan ang pagdeklara sa state of emergency sa syudad tungod sa hulga sa pagkawala sa panubig sa dakbayan. Sa maong resolusyon, gimanduan sa konseho ang Cagayan de Oro Water District nga mag-emergency purchase sa nagkadayang independent water concessionaires o suppliers para masiguro nga magpadayon ang supply sa tubig sa mga konsumante bisan og putlon na sa kubi ang supply niini sa COWD. Matod ni Councilor Edgar Cabanlas, majority floor leader, nga tumong niini nga mapanalipdan ang katungod sa katawhan. Ang atong tanan gipang aprubahan karon pulos mga defensive measure nga dili maalaot ang katawhan sa Cagayan de Oro, especially ang First District, kay ang pagputol unya sa kubi kung ila ka ng tinuoron ang First District mo'y directly affected. Kining tubig dili gyud nato ni dapat i-deprive ang ato ang katawhan, ang ato ning katungod ang tubig. So unta lang no, sakto siya no, kay this is a very parang inhumane action of COBE na very kani mga multinational companies, no. This is grabe tawag pamanamas-tamas namang gyud, no, oppressive na gyud. Wala man ta naglali sa kontrata dinhi kung kinsay insakto kung kinsay sayop. Ang ato lang nga imuna to ang tanan kay wala pa ni sukat nito sa tibok kasaysayan sa atong dakbayan. So unprecedented ni. Sa gihimo kunong pagtuki sa konseho sa problema sa COBE o COWD, ilang na desisyonan nga dili na manghilabot sa isyong legal. Mag-focus na lamang sila nga mapangitaan og igong supply sa tubig ang katawhan nga maipit. Kana nga decision would be sa COWD. Kay sila man ang party involved. Nakita lang ang mga biktima. Pero ang mga partidos nga nagpirma sa kontrata, walay labot kita. Ang COBE ra o ang water district, sila na magaway. Pinaagi sab sa resolusyon nga naduso, suportado sa City Council ang mga lakang sa LGU, sama sa paggamit sa CDRRMD o uban pang ahensya sa gobyerno o pribado sa pagrasyon og tubig sa mga lugar nga dili gilayon masuplayan. Hinoon, daan ang nagpulong ang CDRRMD uban ang nagkadayang barangay official sa syudad alang sa posibleng pagrasyon og tubig. Base sa datos, ana sa kapin 140,000 ka mga panimalay ang maapektuhan og sagad niini mga residente sa District 1. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.